Hmm? Mana gini? Timbang na ano? Tulihan na. Tama, tapi tidak. Bisa man yung balay. J? Ya. Bisa man eh. Balon ko. Bisa balay. Kak, nulo ah. Balay teh. Kaya nagtimbang gud ni kuan sin ra may kuntada. Tapi Timbang sa guys. Cepat mayu. Tapi ko lang. Kada. Ila. Oy, Ito. itu Sini tanan. Naray ko sa ba? Sandali sa bilya. Ano yung ibang tradisyon? Ako na si nama kay kabili ana. Naray. Ito na mo. Hindi ko lang. Ako ang lagi. Ada kay kabili oh. Ano na? Okay. Mamatay. Nagbiasa lang. Ko lang kumisi. Pagpapagod na. Apo, kilo rin daw. Kanan man sabi, 8. Listak ya, malimot siya. Yun. Ang warap yan ang tubagan. Nalal. Wow. Tumpay mo. 11 plus J, 21 kilo.
Ay. Ay. Pai ay. Na. Pai. Oh, buang po. Ano lang kabi abi. Ang dilo ang. Ano yan? Ay, kahit na. Pinto na. Ang samaan. Nilain. Duhag tunga ang Diin. Lahat pa babulo. Kuha sa nabi, kuha sa nabi. Diin. Wala, dito na dito ay. Propet, tumba dato. Ha? Tumba dato. Aman. Awag gay. Rồi, ako pa ilahan di mag. One pot. Ako pa na. Lima one pot.